Today is Monday and the day is September 6. And every September 6 is you celebrate your birthday. And we have surprise for you. Kulit ka sa ako, dali. Yay! Ato sa hinam-hinamon. Okay. Ato sa hinam-hinamon, ha? Oh. Okay, sige. So, you open yung hila. Adi na lang nato i-open kayo. Nilak naman ka. Okay, sige. You open, please. Muna na ng car. Ay, muna na ng car. Salamat. Sige. 1, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Yay. Okay. Dear Mommy, happiest birthday. Diri ka. Happiest birthday sa imuha. We are so blessed kami ni ate nga niabot ka sa among life. We would never know kung asa mi karon kung dili tungod sa imuha. Salamat sa imong pag-atiman sa amua, sa imong mga sacrifices, imong mga kahagu sa mga pagtrabaho ug sa imong dakong gugma sa amua ni ate. Salamat for being there as our mother and father throughout the years. You supplied all our needs alone. We are so proud of having you as our mom. May God continue to bless you and give you more and more birthdays to come para makauban pa ka namo for longest time. Enjoy your day, Mom, and happy birthday. We love you so much, Mia, from Dave and Jessa. Happy birthday! Unsa imong birthday wish? Speechless. Sa imong birthday wish sa imong ika-55th birthday. Wish na ko nga nagaan pa ko ka ng tugay nga panahon makauban pa natin. Salamat sa Ginoo sa 55 years nga kaayo na sa ko ha. Isang daghan ang mga agi sa akong kinabuhi, up and down. Na siya kuno na naka-hiyas ko ba. Dili lalim nga may mukhang mami. Pero salamat sa Ginoo kay kani sila mga gasa mo sa Ginoo sa buwan. May pinaka mga best na gasa diha kay Ginoo sa ako mga pamilya. Unsa imong masulti sa ilaha? Nag-initiate ani nga surprise. Salamat mak. Wala ko nag-expect nga naani. Sauna pangandoy ra nako. Pangandoy gid ay. Sana all. Sana ingani mo. Pero nagkakatuo. Salamat mak. Lang salamat. Salamat sa tibok pamilya. Sa imo po na. I know naghagog yung Ay, happy birthday. Napod kay Papa Daddy Bear. Thank you. Yan. At saka napod kay Wala na may katilibe. So, dito naman mag-sana all, no? So, napod kay Pape. Napod kay Pape. So, mana siyang imuha. From Redfields, gikan sa among family, happy birthday sa imuha.
You enjoy your day, enjoy your youthful days. Pang mo abot, and we wish and pray for abundant life always. Okay, happy birthday sa imuha. And then, amo ang prayers, tagaan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo, kuyog ang imuhang tibuok nga pamilya. Happy birthday sa imuha. Yay! And this is your napaka-cute na cake. Happy birthday, Mommy Jessie. Happy birthday from all of us. Okay, thank you. Okay, saan mo masulti, babe? Saan mo masulti? Ay, kaya mag-ayante. Okay, so let's take pictures. Then ako